Greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach. Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. O Shabbat Shalom kanatong tanan sa tanang mga Mesianic sa tibuok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong gabi kaninyong tanan. O Shalom Alino, we all call Israel, ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Shabbat Shalom usab sa tanang mga Mesianic dinhi sa Cebu o sa tanang mga Hudyo, mga Israelita sa nasod sa Israel. Shabbat Shalom kanyong tanan. Itong pagpaambit na usab sa mensahe sa Elohim mga kaigsonan dinhi sa kahanginan o dinhi sa Facebook. Kay in ano'y kulim lasot dabar ni kita imit biad haimit kay wala kitay mahimog patok sa mga nga topic ng taknas kagabhion mga igsoon. Unsay ilhanan nga wala kamo giyahe sa Holy Spirit kon Ruach HaKodesh. So muna atong topic. So timaniha mga igsoon nga Biblia ang atong pasultihon. Dili ta magbuot-buot og atong itabi, kundi ang atong susihon og pasultihon mao ang Biblia, ang balaang kasulatan, kay mao kini siya ang otorisado nga gipiyal sa Elohim kanato, otorisado nga libro nga iya sa ato nga dunay. Okay. Sumala dire sa giingon sa Juan kapitulo 16 mga igsoon, bersikulo 13. Apan inig-abot sa espiritu sa kamaturan tultulan kamo niya sa tibuok kamaturan. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot kundi sultihan kamo niya sa iyang nadungog ingon man sa mga butang nga umaabot. So sama sa atong kanhing kauban mga kaigsunan nga nagtuo sila nga gigiyahan sila sa Ruach HaKodesh sa pagkaplag nila sa OHC YouTube mga igsoon. Hugot kayo ang ilang desisyon nga nagpasakop sa OHC YouTuber. Kay nagtuo lagi sila nga mao na to ang kamaturan. So silang gibuhat, mibiya sila kanako, ilan akong gisalikway, dili na sila mutuo nako, di na sila mutuo sa akong tambag. Mga igsoon, unya, himan-himan pa, nadiskubrihan nila sa ulahi nga kanang maayong mutabi diha sa YouTube sa OHC mga igsoon mukaon di ay og baboy. Kay musabot ra kuno ang ilang alahayam. Ang tawag nila sa Dios alahayam. Mugna po sila ilang kaugalingong dialect mga igsoon o lingwahe. O kana ang ilhanan nga dili ang Ruach HaKodesh ang nagiya kanila, kundili ang espiritu sa bakak ngadto sa pagkahisalaag mga igsoon. Nga naman, giingon man ko diri sa Biblia sa Juan 16:13, inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. So dili katultulan sa Ruach HaKodesh ngadto sa pagkasalaag, di ka tultulan sa Ruach HaKodesh ngadto sa bakak nga pagtulunan, kundi tultulan ka ngadto sa tibuok nga kamaturan. Mao na diya mga kaigsunan ang kanang gisulti sa balaang kasulatan. Unya karon kay ang hitabo kay adto man sila gitultulan sa bakak nga pagtulunan, kay ang ilang gituohan nga mensahero diya sa YouTube sa OHC mukaon man day og baboy. Di pwede si piyata. Mauna nga napunta sila sa pagkahisalaag kay dili Ruach HaKodesh ang nagiya kanila. Nahimo na sila nga diwatahan. Muna na resulta, naghalad na sila og dugo. Ang ilang simba lunis na. Mga ilhanan kana sa pagkasalaag. Nagpaila nga dili ang espiritu sa kamaturan ang miabot kanimo, kundili espiritu sa pagkahisalaag.
Ilhanan kana sa pagkasalaag ang inyong pag-adtog Lunes nga simba, ang paghalan niyo og dugo, ang paghagdiwata na ninyo, kana ilhanan na gyud nga hilabihan gyud nga pagkasalaag. Hinumdumi nga kung ang Ruach HaKodesh mao ang miabot kanimo, iya kang tultulan sa tibuok kamaturan. Sa ato pa, dili ka mapunta sa bakak nga pagtulunan. Di ka gyud mapunta sa bakak nga pagtulunan. Karon kay napunta man mo sa bakak nga pagtulunan, kay nadiskubrihan man ninyo nga kana daing tigpamaba diya sa YouTube mga kaisunan sa OHC, mukaon man day og baboy. Unya hilabihan ra bagin yung tuuha anak niya. Karon maayo nilang pagkabulasot sa gahong sa kabakakan mga kaisunan. Nakadungog ko siya testimonyo, matod pas testimonyo sa atong kanhing kauban mga igsoon, nga matod pa niya nga kung muingon lang kuno si Sir OHC nga tangtangon ang iyang payot o patilya, iya gyud kuno dayong tangtangon. Mo na iyang gitabi sa iyang testimonyo. Sa ato pa, iyang gipakita nga mas mutuo siya sa isulti sa OHC kaysa gisulti sa Biblia. Mas mutuo siya sa isulti sa OHC kaysa iyang nabasa sa Biblia. Ang nabasa ko na niya sa Biblia mga igsoon nga ayaw niyo putli ang tampihak, ang inyong mga tampihak sa inyong buhok. Pero kung isulti ko no sa Sir OHC niya, sa iyang Sir OHC nga tangtangon ang iyang payot, iya gid kuno dayong tangtangon. Sa ato pa gipakadiyos niya ang tigtabi diha sa OHC sa YouTube. Mas iyang gipakadiyos kaysa nasulat sa Biblia nga iyang nabasa. Sa iyo ka isugal niya ang iyang payot basta lang isulti sa OHC. Unya ang iyang nabasa, iyang andam nga kalimtan. Diyan na to makita nga nabulasot yun sila sa kabakakan. Sa ato pa, iyang ipakita nga mas mutuo siya sa isulti sa OHC kaysa isulti sa Biblia. So, di ba maayon niyang pagkabulasot mga igsoon? Niya anang puntuha? Kay ang tao nga giyahan, kay ang tao nga iyang gituuhan, mukaon man day og baboy. So, maunay ebidensya nga wala mo giyahe sa Ruach HaKodesh. Unya karon sa ulahi, nakaamgo na kuno sila. Mauto nga mibulag kuno dayon sila sa OHC mga igsoon, pero ang tinuod wala sila mibulag. Kundili sila mao ang gitiwalag. Mo na tinuod ya, wala sila ni bulag sa OHC. Sila maoy gitiwalag sa OHC. Kay nisukol naman siya sa OHC YouTuber sa iyang Sir OHC niya. Gitiwalag sila. Sa ato pa, wala gihapoy proyba nga gigiyahan sila sa Ruach HaKodesh. Bisan kung tiwalag o bulag na sila mga igsoon, wa gyapon sila giyahe sa Ruach HaKodesh. Nga naman, ila man gihapong gipadayon ang mga teaching sa OHC sa ilang simbahan. Halad-halad gihapon sila. Maghalad-halad magyapon sila. Unya, magpurong-purong sila og tualya sa ilang ulo. Ibaligtos nila silang ulo, murag mga ISIS. Mga igsoon. Sa OHC man na. Unya, Lunes gihapon ang ilang simba. OHC lang gihapon, mga igsoon. Unya, ang baybayin gihapon ang ilang gipatuo nga maukuno ang Hebreo sa silangan. Ay gyud mog tuo ni ana mga igsoon, ayaw mo pailad ni ana, ayaw mog tuo nga ang baybayin nga sinulatan mao ang Hebreo sa silangan. Ilara nang huna-huna. Di tataw nga wala gihapon sila giyahe sa Ruach HaKodesh. Wa gyapon sila giyahe sa Holy Spirit. Kundili ang bakakong espiritu gihapon maoy nagiya kanila, maunay kamaturan. So mao ni ang nahitabo kanila mga igsoon. Atong mabasa sa 2 Tesalonica 2:11. Tungod ni ini gipadad-an sila sa Elohim sa dakong kalibog
aron motuo sila sa bakak. Mo ni giingon sa 2 Timoteo 2:11. Mo ni ang nahitabo nila. Gipadad-an dai sila sa Elohim sa dakong kalibog. Sa panahon nga sige siya pamati sa OHC, YouTuber, sa diri pa siya gasimba sa Karkar, gipadad-an sila sa Elohim sa dakong kalibog. Samtang nagpaminaw sila sa OHC, sa YouTube, mga igsoon, mao na to ang kalibog nga gipadala sa Elohim kanila. Dakong kalibog man yun, 100% bakak man yun ang gisulti sa OHC og ilang gidawat o gituhan. Natuma Holy Spirit ang miabot kanila, dili ang espiritus kamaturan ang miabot kanila, kundi ang bakak nga espiritu ang nga mao ang ilang kalibog aron motuo sila sa bakak. 100% bakak ang gisulti sa OHC. Pero ilang gidawat o di kung sa nitabo paglabay ko sa katuig kapin nibulag sila kay nakadiscover sila bakak di ay di nabulasot na klaro na bisan tuog ni ambak na mo sa OHC karon tataw na kaayo ang kamaturan nga nabulasot na kamo sa bakak nga pagtulunan kay gipadad-an kamo sa Elohim sa dakong kalibog aron mo tuo mo sa bakak. Mituo sila sa OHC nga bakakon. Maayo gyud nilang pagka-ilad sa OHC mga igsoon. Maayo gayud nilang pagkabulasot. Mao nang igo ra ko sa paglingo-lingo sa akong ulo alang kanila mga kaigsunan. Dili na gayud sila makabalik pa sa kamaturan. Nganuman kay gisuka na sila sa Elohim. Gipadpad na sila sa Elohim ngadto sa dakong kabakakan. Mga tinunglo na sila. No chance to repent para kanila. Ano man, tinunglo na sila mga igsoon. Muna'y pait nga kamaturan. Mainom dumilan to 16:13 ganina sa Juan. Kunya hinukto kina nga kung ang moabot kanimo ang espiritus kamaturan, giyahan kas tibuok kamaturan dili sa bakak nga pagtulunan. Pero nganong napadpad kas bakak, nganong napunta ka sa bakak, nabulasot kas bakak nga pagtulunan, kay nagpaila nga wala ka giyahe sa Ruach HaKodes o ang miabot kanimo dili ang Ruach HaKodes, dili ang espiritus kamaturan, kun dili gipadala ka sa Elohim ngadto sa dakong kalibog. Gipadad-an ka sa Elohim sa dakong kalibog aron ka mutuo sa bakak, aron mo manuo sa bakak. So katong nanguyog niya sa atong kanhing kauban mga igsoon ngadto sa OHC, mao to sila ang mga katawhan nga nakaapil sa dakong kalibog. Gipadpad sa dakong kalibog aron sila moapil og tuo sa bakak. Muna'y dimalas nila mga kaigsunan. Og ang pait kay dili nagayod sila makabalik pa sa kamaturan. Kay gisuka na sila sa Elohim. Ang Elohim dili mukaon og balik sa iyang sinuka iman ina. Ang sambingay ni Apostol Santiago, ang iro lamang ang mukaon pagbalik sa iyang sinuka. Ang iro lamang ang mukaon pagbalik sa iyang sinuka. O kay gisuka naman sila sa Elohim, dili mahitabo nga makabalik pa sila sa kamaturan. Gipadpad na sila sa Elohim ngadto sa dakong kabakakan, mga tinunglo na sila mga igsoon. Ako lang ning gipahinumdom ninyo aron mo makaamgo sa inyong pagkadanghag, sa inyong pagpaminaw, danghag nga maminaw sa mga laing-laing pagtulunan. Nga waon tata magkulang sa atong pagpahinumdom kanila kaniadto nga panid-in ninyo ko sa katuig bago mo desisyon nga mukuyo. Pero wa na sila magtagad sa akong mga pulong kay nagtuo lagi sila nga gigiyahan na sila sa Ruach HaKodes. Pero unsa mang hitabo kabakakan man di ay ang ilang napuntahan. Ang Biblia wala magkulang sa pagpahinumdom kanato bahin sa pag-ila sa kahoy, pag-ila sa buhat, pag-ila sa bunga.
Mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga, mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga buhat. Mao na gisulti sa Biblia. Wala magkulang ang Biblia sa pagsulti kanato. Unsaon pag ila ang mga tao nga nagwalis kamaturan. Mailan ninyo sila pinaagi sila mga bunga, mailan ninyo sila pinaagi sila mga buhat. Anong di man nimo susihon ang ilang mga buhat, anong ritso man kagdasmag. Niingon gani ko, panitisan niyo ko sa katuig. Obserbahe sa ninyo ko sa katuig, kundi ba mulikoy ang pagtulunan sa OHC. Hawa man yun sila maminaw. Kay nagpaturatoy man yun sila sa ilang gibahati, mga igsoon, kay di ay, dili na sila nagbuot silang kaugalingon. Gipadad-an na di ay sila sa Elohim, sa dakong kalibog, aron mutuo sila sa bakak. Hindi na nimo sila mapugnan. Kaya ang Elohim na nagbuot, nga mutuo sila sa bakak. Ang Elohim na yung nagbuot kanila nga sila gidala ngadto sa dakong kalibog. Wa tay mahimo, di na ta kapugong adto. Kabubuton na to sa Elohim ang ilang pagka salaag ngadto sa kabakakan, mga igsoon. Unsay gisulti sa Elohim sa atong adunay Yeshua, Matthew 7:15. Pagbantay kamo sa mga mini nga mga propeta, muanhi sila kaninyo nga murag mga karnero, apan ang tinuod sama sila sa bangis nga mga lobo. Nganong daghan man mga igsoon ang mailad, ang nailad sa mga mini nga mga propeta, nailad sa mini nga Misaya, daghan kay nitoong kibuloy. Ngano man na? Nganong daghan kay nitoong kibuloy? Perti daghanas membrong kibuloy. Ha? Nganong daghan man mituos mga mini nga propeta, mga igsoon, o sa mga mini nga mga magtutudlo, nganong daghan man nailad nila tungod kay maayo silang mutabi. Maunay kamaturan. Ang puhunan sa mga mini nga mga propeta, mini nga Misaya, mini nga magtutudlo, maayong mutabi. Paminaway ko nos kibuloy, kundi ba ka makumbinsi siya sultihan, siya pagkamaayong mutabi, linguistic pag-ayo. Ha? Bisag unsang mga sultihan, kamao, mga igsuon, linguistic kibuloy, daghang mga lingwahe nga nibaluan. Tungod sa pagkamaayong mutabi, maayong mupahimutang sa ilang gitabi, sama sa YouTuber sa OHC, mga igsuon, maayo mupahimutang sa iyang tabi. Ha? Apan adunay ilhanan nga gihatag ang Biblia unsaon nga maila nato sila. Maila nato sila pinaagi sa ilang mga binuhatan. Kung ang ilang mga buhat o mga doktrina na ayon sa Biblia, kana mao ang tinuod. Apan kung ang ilang mga buhat o mga doktrina sopak o sukwahi sa Biblia, mao kana ang mini, mga igsoon. Manay timan eh. Mamitang niingon ko, kapilagin ako gibalik-balik sa ilang igdulungog kaniadto nga ang mga pulong mensahe nga mo madungog sa ubang mga pastor, susiha kung nagsubay ba sa Torah. Kung sukwahi gani sa Torah, isalikway na, i-reject na. Pero sila mo patuo, nagpaturaton sila sa ilang gibati. Na ignorante sila sa ilang bagong cellphone. Nagpaturaton silang gibati sa kagana paminawon, sa kanindot paminawon sa OHC YouTuber. Mga igsoon, wa na nila makumparar ang Torah kung sibo pa ba sa Torah ang gitabi ng tawhana. Naabas Biblia ang gitabi ning tawhana. Ako nung gipahibalo, kato palang paggawa sa segment nila bahin sa China o Russia nga mao kuno ang two witnesses. O kana dako na ng bakak sukwahi naging balaang kasulatan. Kay why mabasa sa Biblia nga ang China ug ang Russia matudlo nga two witnesses. Sa ang pagka-witness nila kanusa sila nimong witness? Unsa ilang nasaksihan sa mga buhat nga gamhanan sa Elohim? Wala ing saksi mangison ang Israel ra ug Juda. Kanang two witnesses diya maong Israel ug ang Juda. Sila ang duha ka mga saksi. Kay sila ang saksi sa paghatag sa Torah didto sa bukid sa Sinai. Ang Israel ug ang Juda. Manang two witnesses. Dili nung China ug ang Russia. Pero wa naman sila motuon ako. Kay nagpaturatoy naman sila sa ilang gibati. Kay di ay gipadad-an na sila sa dakong kalibog sa Elohim aron sila mutuo sa bakak. Mao na dayto ang ilang kapalaran. Wa na tay mahimo. So mao na nga ato gyung ibase sa Biblia mga igsoon ang ilang mga buhat og mga doktrina. Sa kinsa diya mo wali mga simbahan, mabitaw makaingon ko 100% ang Kristiyano walas kamaturan. Ngano nga kaingon ko kay gibase nako sa Biblia ang ilang mga doktrina.
Naa ba sa tura ang ilang mga doktrina? Against ba sa tura ilang doktrina? O against? So, 0% sa kamaturan. Mo na makaingon ko, mo na ako, why ka ba nga musulti 100% ang mga Kristiyanos, 0% sa kamaturan? Walay Kristiyanos nga maluwas. Di ko ana mauwaw. Bisan pag inyong tabangan o debate, bahin niya ng akong balik-balik kapag pumatod nga walay Kristiyanos nga maluwas. Nga naman, akong gibase sa balaang kasulatan ang inyong mga doktrina o ang inyong mga application o ang inyong mga buhat. Wala matukma sa balaang kasulatan. Muna makasiguro ko 100% walay usa sa Kristiyanos nga maluwas. Walay usa. Wa ko manghukom sa akong kagalingon. Nagbase ko sa balaang kasulatan. Mo ito si Adonis Wainingon, ayaw ka mo pagpanghukom, pinaagi sa inyong tawhanong pagtanaw. Kundili, pinasikad sa pulong sa Adonai, pinasikad sa kasulatan. Ibase nimo kung ang ilang buhat tukma ba sa gitudlo sa balaang kasulatan. Biblia gyud ang atong sundon, mga igsoon. Dili ang atong emosyon. Ha? Dili to kay dugay na ta ning reliyon na, maikog na ta mohawa. Dako na kog nagasto diri. Dako na kog naambag diri sa akong ikapulo nga mohawa na noon ko. Biblia gyud ang atong sundon, dili ang pulong sa pastor. Biblia gyud ang atong tuohan, dili ang baba sa OHC YouTuber. Aron dili ta mailad sa mga minik. Ako ning gisulti ba para makuha niyo mapanaminan ninyo ang hitabo sa atong kanhing mga kaigsunan nga gipadpad ngadto sa bakak nga mga pagtulunan gumikan sa kagahig ulo ug dili kabalo mo timbang-timbang mo kumpara sa mga mensahe diha sa balaang kasulatan kung natukma ba. Kung nalimbungan ka sa mini nga mga pastor, nalimbungan ka sa mini nga mga propeta, nalimbungan ka sa mini nga Kristo nga mao si kibuloy, imo ra nang sala. Nga naman, kay nagdanghag ka o wala ka mamati sa gisulti sa Biblia. Mo na diya ang kamaturan. Naaman untay Biblia, mga igsoon. Pero nganong ang tingog man sa mga pastor ang imong gituohan? Ha? Di ba ang inyo rang kaugalingon, ang inyong basulon, inig-abot sa adlaw sa paghukom? Naaman untay Biblia, gihubad sa kanilaing lingwahe aron wa tay ipsot unya sa adlaw sa hukom. Pero nganong na imperno ka nga naman unta kay Biblia, kay ang bakba man sa pastor ang imong gipaminawan, ang bakba man sa pastor ang imong gisunod, ang doktrina man sa reliyon ang imong gisunod bisan wala sa balaang kasulatan. Munang ikaw ra sa imong kaugalingon ang basulon unya inig-abot sa adlaw sa hukom. Ha? Makadaghang higayon ko nga nagbalik-balik og pagpasidaan kanila, mga igsoon, nga kung dili nagani mahisubay sa Torah ang pagtulunan nga imong nadungog, mini gyud na siya. Bisan pag ang usa ka propeta nga mutungha sa imong atubangan, mubuhi pagpatay diha sa imong atubangan, bisan pa ko ang maong propeta magpaulan og kalayo diha sa imong atubangan, mga igsoon, apan kung ang iyang doktrina o ang iyang kinabuhi mulihis sa Torah, mini gyud na siya. Munay timan-in ninyo. Wa ko magkulang ana sa pagpasidaan kaninyo kaniadto. Kanon nay nanako nang gibalik-balik. Nga bisan pag ang propeta magbuhi og patay sa imong tubangan, buhion ang patay diya sa imong tubangan. Ha? Bisan pag magpaulan siya kalayo sa imong tubangan, maghimog daghang milagro sa imong tubangan, kung ang iyang doktrina o ang iyang pagkinabuhi nilihis sa Torah, bakakon mini gyud na siya, mga igsoon. Munang kaming mga misyanik, dihi mi mailad-ilad ang mga testimonyong milagro. Ang mga Hudyo nga tinuod, di mailad ang mga testimonyong mga milagro. Kay ang milagro nga gituan sa mga Hudyo katong nahitabo sa Egypt, katong pagpaulan og mana ni Moises, katong pagpabuhagay sa tubig gikan sa bato,
Katong pagpikas sa dagat mga igsoon, sa Yamsok, pagpikas sa Yamsok, gipikas, nanabok ang mga Israelita, mao to'y milagro nga gituohan sa mga Hudyo. Pero kanang buhi-buhi og patay, magpakanaog og kalayo sa tubangan na to. Gisulti na sa Pinadayag, gisulti na mga igsoon sa Pinadayag, gisulti na sa Tesalonica. Ni Apostol Pablo, ayaw tuon niya na, matod pa ni Apostol Pablo. Ayaw magtuon niya na. Muna mga igsoon, muna kami di na may mailad. Basta mulihi sa Torah ang imong teaching mo. Bito ingon ko, ang mga Kristiyano 100% wala sa kamaturan, zero sila sa kamaturan. Way maluwas bisan usa sa Kristiyanos nga naman, Biblia ang akong gibasihan. Kay bisan usa ang akong imbestigar ang ilang mga binuhatan o mga doktrina basis Biblia, wa matukma mga igsoon. Busa ang tanang pagtulunan nga lihi sa Torah, mini gyud na siya. Mo timan-an ninyo mga igsoon. Kapila ko na magpasidaan kanila nga iluwa ang bukog o kauna ang unod, pero unsay nakaon sa mga buang, puro bukog ang gikaon. Ha? Unsa ang bukog nga akong gipasabot, kanang wala na sa Torah. Kung lihis na sa Torah, bukog ka na mga igsoon. Muna akong pasabot, bisag lihis sa Torah, ala kaon lang yapon sila kaon mga buang. Muna angay lang mo isukas adunay kay buang mo. Ha? Naman, magkadaghan ang buang sa kihila. Di gusto nga doon niya na. Kanang mga buang yas kihila, nga maminaw laing mga pagtulunan, unya mo kalawat, bisag wastura, bisag mga pagtulon nga wastura, ilang kalawaton, ilang dawaton, mga buang na isuka na sa adunay. Moto sila nga itong mga kanhing kauban, nga mga buang dagko. Nga naman, bisag wastura, la kalawaton. Bisag bukog, kaunon. Bukog kay walas tura, bukog kay lihis sa tura mo na'y bukog. Kalawaton. Mga igsoon dawaton ya po nila. Mo na mga buang. Mo tong gipagsukas adunay kay buang man ini mo tawana. So katanibi mga buang ni. Mukao man ni bukog. Mo na hitabo nila mga igsoon. Padayon ta sa bersikulo 16 sa Mateo nga atong gibasa kapitulo 7. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Manigingon sa atong Adonisyo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan. Wa magkulang ang Biblia sa pagpasidaan nato niya na unsaon pag ilas tinuod ng mga pastor, unsaon pag ilas tinuod ng mga magwawali, tinuod ng mga magtutudlo, tan-awa ang binuhatan. Kay ang sampinit dili man mamungag ubas, og ang kadyapa dili usab mamungag igos. Kung tinuod kang nagsunod sa Torah mga igsoon, dili ka mamungag pagkadiwatahan. Kung tinuod kang gigiyahan sa Ruach HaKodesh, dili ka mabulasot sa bakak nga mga pagtulunan sa mga pagano. Dili ka mapadpad sa Lunes nga pagsimba, sa sayop nga mga doktrina, sama sa pagsaulog og Christmas, kalag-kalag, Valentine's Day, etc. etc. Basta iyas pagano. Dili na mo hitabo nimo, dili na mo abot nimo, dili ka mapadpad niya nga mga pagtulunan. Kung di ka mulihi sa Torah, kung magpabilin ka sa Torah, kana kung gigiyahan ka sa Ruach HaKodesh, pero wa gani ka giyahan sa Ruach HaKodesh, mabulasot gid ka sa bakak nga pagtulunan. Maadto ka sa pagano, maadto ka sa pagsimba sa adlong Lunes, maadto ka sa mga doktrina sama sa pagsaulog sa Christmas, kalag-kalag, mga Valentine's Day, gisaulog sa mga Kristiyano sa kalibutan. Magigsoon karon ang Christmas na sad. Mo ilang sa ulogon nga sige nagibalik-balik nga wa ginas kamaturan, di na mo'y tinuod. Mga igsoon, kung tinuod kang gimanduan sa Ruach HaKodesh o sa Holy Spirit, mga igsoon, dili ka mamunga sa pagkapalahubog. Ano mga palahubog nga mga tao nga gadaladag Biblia, wala na giyahi sa Holy Spirit, gigiyahan nas bakakong espiritu, bisyosong espiritu nagiya nila. Kung tinuod kang gigiyahan sa Ruach HaKodesh, dili ka mamunga sa pagkapalahubog, di ka mamungag pagkababaero, o dili ka mahimong bisyoso, dili ka mamungag pagkabisyoso. Uban pa diya, kung ang imong binuhatan sukwahi sa Biblia, apan magtotoo ka, magtotoo man unta ka, pero ang imong binuhatan sukwahi sa Biblia, mini ka.
Muna di ang kamaturan. Mini ka. Versikulo 17. Ang punuan nga walay sakit mamungag maayong bunga. Apan ang punuan nga masakiton dili mamunga og maayong bunga. Dili makabunga og walay pulos nga bunga ang punuan nga walay sakit. Sama nga ang masakiton nga punuan dili makabungag maayong bunga. Mao na diha. Mao na diha mga igsoon. Ang masakiton nga punuan, mga bisyoso ang mga membro. Imo kay mga membro hinabako, membro nimo palahubog, di mo tuo suwali nimo. Palahubog imo mga membro babaero, imo mga membro palahubog, imo mga membro sugarol. Nagpasabot na nga ang maong kahoy, ang maong punuan masakiton. Kay ang iyang bunga puro mga bisyoso. Masakiton. Ha? Puro man bisyoso, ilhanan ka na nga ang punuan masakiton. Onya si 19. Ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga kay masakiton lagi mo na iyang mga bunga, mga bisyoso, mga palahubog, mga sugarol, mga babaero, mga ripis, mo na mga daghang mga rip diya sa ilang grupo, mga igsoon. Unsay buhaton putlon og isugnod sa kalayo. Ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga, putlon og isugnod sa kalayo. Manangay mong pailad na daghan mi, malipay mi daghan mi. Sus, di gina makapaluwas ang daghan. Hinumdumin ninyo ay mong kalimot sa Torah. 8 ra ka tawo ang naluwas sa lunok. Ayaw mong kalimot nga gisgutan sa Torah sa paglaglag sa Sodoma Gomora, 3 ra ka tawo nakalingkawas. Gikan sa Sodoma Gomora. Ayaw mo pangandoy ng daghan-daghang membro, unya mo inyong basihan nga tinuod mo. Di na mao. Kalayo ang sentensya. Ang mga hungog nagtuo tingali nga kini tiaw-tiaw. Ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga putlon og isugnod sa kalayo. Di na tiaw-tiaw ha. Kalayo ang sentensya mga igsoon. Dili ka na tiyaw-tiyaw. 20. Busa mailhan ninyo ang mga mini nga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Tanawa ang binuhatan. Ang iyang binuhatan nagsubay bastura. Nahadlok ba sa pulong sa dunay? May nga, ang among Pastor Brad, buutan man kayo, mahinatagon, grabe ka mahigugmaon, dili bisyoso, dili babaero mong pastor, dili sugarol, dili himalikas. Nga nang binuhatan sa pastor, mo lagi. Pero mukha og baboy, o sana sa binuhatan, mukha og baboy mong pastor, bisag kung sa kabuutan, mukha og baboy, mukha og alimango, mukha og pasayan, bisag kung sa kabuutan, kana nga binuhatan, makapaimperno na ilhana na nga wa siya magsunod sa pulong sa Dios. May mo, alagad sa Adonai, alagad sa Elohim, alagad sa Dios, muangkon alagad ka sa Dios, unya ang sugo sa Dios wa nimo sunda. Giyon sa nimo pagtawag sa imong kagulong alagad. Alagad gani ka, andam kang musunod sa mando og sugo sa imong gialagaran. Unya, muangkon mo mga pastor, alagad mo sa Dios, unya, wa man lagi mo magsunod sa sugo sa Dios. Mao na diya. Dili mo alagad. Mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga binuhatan. Ang mini nga mga propeta, mailhan ninyo sila pinaagi sa ilang binuhatan. Kung ang ilang binuhatan wala magsunod sa Torah kay nagsimba sila Domingo, wa magsunod sa Torah kay mukaon sila og baboy, mga igsoon wa sila mosunod sa Torah kay wa sila magsaulog sa mga kapistahan sa Adonai, wa sila magsaulog sa Shabbat. Mo kanay binuhatan sa mga mini nga mga propeta, mini nga mga pastor. Binuhatan ang ilhanan mga igsoon. Mo ni timani. Nanunsa man mo, naunsa man mo mga kaigsunan. Unsa ang ilang mga buhat? Una, pagkasupakan sa mga kasuguan, sama sa pagkaon nilag hugaw, supakan sa kasuguan. Buotan lagi mong pastor, way bisyo, dili babaero, mahiyatagon, puno sa gugma, maluluyon. Pero supakan sa mga kasuguan, supakan sa balaod. Kay di mo tuo sa Shabbat. Di mo tuo sa gidili nga mga hugaw pagkaon, mukaon yung baboy. Sama sa pagkaon nilag hugaw, alimango, pasayan, baboy, unsa pa diya nga mga hugaw, nga mga isdag hugaw, mga mananap,
ilang kaunon mao kana ang mga buhat sa mga mini nga mga propeta. Sama sa ilang pagsimbag ribulto, pagsimba sa adlawng Domingo, pagsimba sa adlawng Lunes, sama sa pagdiwata ug uban pa. Mao kanay mga buhat nga nagpaila nga wala sila magtuman sa makasuguan sa Adunay. Mao kana ang mga bunga sa kahoy masakiton. Mga dunot, mga igsoon. Ha? Mga dunot, mo na yung mga bunga sa kahoy masakiton. Sa'yo na kay pag-ila. Muna ako 100% mo yung likos. Sure ko nga walay Kristiyanos nga maluwas. 0% sa kamaturan ang mga Kristiyanos. Andam ako, makikatubang niyo niya na. Ha? Pinakli ay sa balaang kasulatan. Mga igsuon, mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga buhat. Sayon ra kuno ilhon ang ilang mga buhat. Matod pa ni Apostol Pablo, mga igsuon. Ha? Basa mo, aron kamo mahibalo. Galacia 19. Sayon kayo ang pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas. Sa lawayon nga pakighilawas, wala na sa normal nga pagpakighilawas. Hugaw og hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos, ribulto. O sa pagpamarang, usan na ng pagpamarang, pagdiwata, mga lumayan, salamangka, anting-antingan, mga buhat kana, mga igsuon sa tawhanong kinaiya. Pagkabaranganon, pagkadiwatahan, lumayan, salamangka, anting-antingan, buhat na sa tawhanong kinaiya. Matod pa ni Apostol Pablo, makita usab kinis pagdinumtanay, wala pagdinumtanay, mga igsuon, pero kita dire wala tay dumot ha. Gisulti ko kini kaninyo, dili tungod kay nagdumot ko, mga igsuon kaninyo. Wala ako'y pagdumot kaninyo. Gisulti ko kini kay naluoy ako kaninyo ug basin pa nga may konsensya kamo. Bisan tuod nga di na gyud mo tagaan pagkahigayunan sa Elohim nga makabalik sa kamaturan. Sigurado ko diya, di na gyud mo makabalik sa kamaturan. Mga tinunglo na mo, gisuka na mo sa Elohim. Imposible kaunon pagbalik sa Elohim ang iyang gisuka. Di na mahitabo sa inyo. Di na mahitabo sa inyo, mga igsoon. Pagbingkil-bingkil sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin. Bahin-bahin. Tungod sa ambisyon nga mag-leader, bahin-bahin. Pagkamasinahon, 21. Pagkapalahubog, buhat na sa tawhanong kinaya, masinahon, palahubog. Pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog, ug uban pang mga butang nga sama nini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto ang magbuhat ni ining mga butanga. Unsay giingon, mga igsuon, dili makasulod, walay dapit sa gingharian sa langit. Walay dapit, dili maluwas. Walay dapit sa gingharian sa langit, mga kaigsunan. Di pa matudan ng Pablo. Si Apostol Pablo ang nagsunod ni tawhanong kinaiya, dili makasulod sa gingharian sa langit. Wala siya dapit dito. Saya lang ay nalamog simba oy. Saya lang yung grupo-grupo tigom-tigom ninyo pakitang tao lang. Pero wala sa buhat. Imposible maluwas. Nagsunod ka sa tawhanong kinaya. Maluwas ka, imposible ka na. Di pa matud-an ni Pablo, mga igsuon, nga ang dunot, ang mga dunot nga bunga sa dautan nga kahoy nga mao ang mga buhat sa unod, buhat sa tawhanong kinaiya, dili makasulod sa gingharian sa Elohim. Gisundan pa niya diri sa 1 Corinto kapitulo 6 bersikulo 9 ngadto sa 10, sa walay duha-duha. Walay duha-duha sa ato pa sure yun. Sure 100%. Walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan sa ato pa kining pulong dautan mga supakan sa balaod. Walay mga supakan sa balaod. Walay mga dautan na sayod kamo sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan, ang mga supakan sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Elohim. Munang moingon ko 100% mga Kristiyanos dili maluwas. Si Pablo ang nagsulti niya na mga kaigsunan. Nga naman, supakan sa balaod.
ginganlag mga dautan, maluwas di ay. Mingo, manghukom ni Brother Gidson, dili lagi ko gahukom. Biblia may gahukom. Basa ang Biblia. Ang mga supakan sa balaod, mga dautan, dili makasulod sa gingharian sa Elohim. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason. Kung sa may makihilawason, buhat ni sa unod mga igsoon o nagsimba sa mga Diyos-Diyos, mga Katoliko, mga Pilipinista, mga Aglipayan, mga igsoon, mga kultos Mindanao, nga kanang mga ingon nila sana iglesia sa Diyos Amahan, mga igsoon, mga Diyos Amahan, mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, mga kaigsunan, mga kultos Mindanao nga nagsimbag mo Diyos-Diyos, o mga mananapaw, nakighilawa sa isig kalalaki